Nunot sa pagpamomba sa simbahan sa Holosulu nga mikutlo o kapin 20 ka mga kinabuhi o miangon og daghan, hugot nga seguridad karon ang gipatuman sa kapulisan sa mga simbahan sa Dakbayan sa Mandawi. Kanunay mag-roving ang mga pulis sa siyam ka mga dagkong simbahan sa Dakbayan aron masiguro ang kaluwasan sa katawhan. Uyon rasab ang mga manimbahay sa pagpahugot sa seguridad. Samtang gipahinumduman ang mga gwardya sa mga simbahan nga kanunay nga mag-alerto. Labi na mga scheduled masses na Domingo, ako na nga doon na nagitay patrol car nga mga standby plus yung ato dang police beat niya atong visibility atong dungagan din na sa kuan nato ani depende sa gidakon sa simbahan atong kini para sa atong St. Joseph akong gikuan nga at least duha gid ka patrol car kay tapukanan biyan ni labi nag Domingo daghang tao Sabado sa gabi kanang anticipated mas alas 7 daghang tao kinahanglan di gyud kumpiyansa ba. Dapat yun na siya, ma'am. Naago na siya pulis para safety ang mga tao sa nga manimba.